Oh, nihayag na, Jill. Oh. Hey guys, I am CJ Shranong. Welcome back to my channel. So today is Sunday. Init kaayo. Alimuot. Paggawa sa electric fan. Nagamay kaayo. Today is another day, another vlog, another video sa mga kabuang kay Wailingaw. Because it's Sunday. And today is meron din, no? Happy Mother's Day, meron din. Happy Mother's Day sa yung mga mama niya, sa yung mga mudra. So, na-inspired ko sa kanang sa inspiration. Na-inspired ko sa video ni Chong D. So, kung ba't nung kayo So, ayun ako, prank akong mga friends. Mahutang ko na ko nila. Let's see. First time na ako mag-prank eh. Yung kayo mag-prank. Pero, parato yung kamao pa na ako. But for that one, ay, grabe naman ito sa Chong D, no? Grabe kayo yung mga friends pa. Marag sayon na kayo manguta ko 3 million. Sige daw, so ayun na ito abi. Okay, kayo. Okay, but before that, don't forget to hit like and subscribe. Give this video a thumbs up if okay ra sa setup karon nga tabil-tabil. And share peace and love. Hello. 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 Ro. Asa ka? Nako sa Ella. Why man? Oh. The flowers. Ay, oo, busy mo din mo ron, no? Happy Mother's Day. Oo. Kanang kuan ba? Hello naman. Nasi Ella dia? Oo, naa. Oh. Hi. Kanang kuan ba? Nako pwede mga i-favor nimo. Ha? Pwede mga i-favor nimo. Unsa man? Kanang pwede mangutang nimo. Ang soroy. Okay, wala po kay kuan good budget ba niya. Kuan siguro flowers na lang siguro akong hatag sa kong auntie ba. Wait sa. Mutawag ka na mo balik kay nag-deliver ko flowers. Wait sa. Tama lang. How see? Wait sa ha? Wait sa, John. Yawa. Di mo to convincing dilo. Balik manawag ko na si Roan ko no. Kako ngano uban kay easier mo kayo utang niya. God. Manawag ko na si Roan balik sa kung huwaton ka nag-deliver pa siya flowers daw. Nasak ba na daig ko? Ano na yan? Palpak. Wala ko yung angay. Oh my God. Failed. Ay, naku, tubig. Tagaan pa ko. Shit. Wala ko yung angay siguro mag-prank, no? Tagaan daw siya. Hello? Hello, Bes. Hello. Kaon. Di ko mag-video ba tayo ulam? Ha? Hello. Asa ka, Bes? Kadog ra? Oh, madungog ra. Kadungog ra ka na ako. Saba kayo mga ero. Ha? Saba kayo mga ero. Bes, nato ko ikuan ba? Friend. Kasi friend. Ha? Kasi friend. Putol-putol man. Asa ka na ka sa inyo, ha? Okay. Panara ko sa mo, ha? Oo. Musta man ka, Bes? Okay naman, nag-on ko, nag-update ko sa akong website ganina, yan ako man na.
Wow. Wow, sana all kuhan ka ng naning. Okay, wala mo ko'y freelance nung good ako cancel kay Kapoy. Ngi. Tigalan ko mabuhat akong website. Kuhan day ba? Base ka ng ang butoy galibog bitaw ko guys. Kanang nata ko'y kuhan ba? Favor bitaw. Ipokiran nimo. Kanang na short pang good ko kay kuhan ba? Nag-grocery min gani gahapon para sa akong dito sa mga bitaw. Nya, na ako yung delivery. Pwede ta ko mangawam sa imo ha. Okay naman. Okay ta. Okay. Sige. Pero, okay. Ang imo. Ha? Bangtan. Oo. Kunya. Karon ti kang Biyernes bayaran best kay kuhan man. Sweldo man ka Biyernes. Okay ra. Okay ra, sure. Okay ra. Kaya pa man sa ko'y konsad, baka pala ipa-transfer na kayo pa. Ako ko siya microbox. Wow. Nya, salamat. Transfer natin mo. DPI ka na. Oh, salamat kay Besa. Okay. Okay, no? Kunya bes. Prank na din ay. Joke ra. Nako'y feel ko. Ha? Siya para tumutun. Ay, kay Bao di I wish ko to. Okay. Sige mo, parang mga prank call sa YouTube. Kung ako, naka-adip na ko, manawag ni CCG na ko niya, mga mga Okay. Tinuod na tato na. Kung parang mga YouTuber, no? Mga wamuwang ba na? Kaya naman, pero ako okay naman din. Sana all maraming pera. May mag 5 mil to na ako na. Or di ako 10,000. May pag ito million to nimo. Gamit, di na kataho. Di na nakatahuhan ng 2 million. Kaya mo, do ito million. Ayan na si Aldrin, si Best Aldrin. Subscribe to his channel, Aldrin Swan. Don't forget to subscribe me guys on YouTube at The Aldrin Core. Yeah, hey! Na, manabes ay pangita ko lagi sa kay prank. Sabi kay prank eh. Okay guys, ako na pong saway tawag akong si Ma'am Kat. Hello? Hello, hi Ma'am Kat. Yes, Asa ka? yes. Is what do you want? Asa ka ron Ma'am Kat? Taas balay dong, lain sa kayo na ko mall. Okay ba, basig na rin ikuskuhan day. Laing balay day. Ako balay. Ay, Happy Mother's Day sa iyong mama day. Happy Mother's Day daw, mana CJ. Alam yung mama diya? Naana, nagigda. Oo. Kuhan ba? Kanana ko na makastorya. Kay bored na kayo sa kong life. Bored na kay Kadran. Oh, Ba't pa bored. nagbisita sa kano? Sa ilang Ophelia ba? BC. Ako ko BC. Say BC. Hindi. Video call daw, video call. Hindi, ganasa ko mga istorya na yung Ma'am Kat. Kay kuhan manggut. Wala lang. Kay? Wala lang. Makakatag mong kalipay sa kuwagon. Regards kong friend. Si Prin nasa ubos. Kuhan ba? Wow, nawag kong ngayon ako favor taon na yun. Okay ra ba Okay, go. Nato ko'y pangayuan mo taon na yun. Okay ra. Sige, go. Unta mo na. Sure, di ka malain. Unsa gani, Bram, kay ba ako? Kuhan ba? Mangayod ako recipe sa Finland din pa. Palpak na. Sabi, Recipe sa? mangayod ako recipe sa lumpia at yung mama. Sa muka. Ba ma? Makairo sa recipe sa lumpia. Kuha man tani siya. Nagluto mo ron? Wala. Joke ra man tani, prank call ra ba? Iskot gano'n ko ka. Buang ka, CJ. Murti prank call ni mo, recipe sa lumpia. Wala ni sayo kay dapat di utak kong kanan kuan. Mangulam to ko ni mo kwarta. Ay obvious naman kayo. Wala mo ko kagets man. Mo gani palpak na. Maoday. Gagi. Just ko Lord. Bitaw unsay kuan. Unsay recipe sa lumpia sa imong mama. Lumpia. Maunda ko ni recipe sa lumpia. Ay, seryoso ka niya, maglista niyo ako maglista dong. Ay dagdag kaya nalang may maikog na. Ay, ako like chatting mo eh. Yay! Ay ako ipaluto sa kuan. Sige, go. Pero lahi man yung kamot ni mama mo. Lahi ang luto kasi mga antinin mo. Oh. Pa-deliver na lang bebe. Tagpilang sa kalumpia.
500 daw, 50 pieces. Oh, 50 pieces. Iba ako para unsa nini mo nanawag ka do. Unsa man? Imo ning vlog no. Pwede ka mo. Ay. Hello. Dong, ay ko ilara dong kibaw ko nganong nanawag ka kay di ka matakag lang panawag dong. Mo lagi nagkatahuan mo. Iba ko na di. Di na ko. Hello. Murag taog naong ron. Magpaupaw na ko dili. Ayo, kibaw murag Justin Bieber. Tay. You got that, yeah. Yeah. Yan ang style mo si Jay, binago kayo. Klaro ka pattern dong. Palpak ay tanang palpak. Oh, di ka manawag do. Asa ko, manawag ko katli guys. Kuyatan ka ni Dam. Natin nagsala ginimbuang da. Ay nako. Di na ko anay. Ay, tawa. Thank you. Para to. Sorry sa alamala. Bye-bye. Bye. Annyeong. Kani suwaya na kami. Hello. Hello, Charya. Oh, ang sa man ato. Nagunsa ka? Nagkaon. Nagkaon para di karon day. Nga naman sa Jay. Kuwanta ba? Ano sa katong birthday ni Ang Sheila? saman. Ini ko Friday. Karong Friday. Kanang Oh, nata ko favor nimo ba? ang naman. Kanang ambot ang isikyo yung rag. Feel like na ako bitaw kay na ko'y kuan. Nata ko istorya kang Sheila bitaw niya. Ambot kana patabang siguro ko. Nga ang saman. Makatabang na kana to. Pero ay kalain. Ha? Rayog kalain. Ang saman. Saan na magsugod? Hindi mo kay bawa saan na magstorya. Okay ra, oy. Go. Nata ko i-confess bitaw niya. Ha? Dapat ako istorya niya ba niya. Akong plano ka birthday ng tatanin niya karong Friday niya. Isikyo man taron niya. Okay ba unsa kong buhaton? Unsa mo suggest? Unsa man? Narita ko i-confess niya. Murag Unsa lagi? malingaw mo ko niya good. About sa? Ha? Malingaw mo ko niya. Unsa? Kasabot ka ako. Or galibog ka. Saba kay giro sa inyo. So, unsa lagi? Unsa may masuggest nimo nga akong buhaton? Para mastorya na ko kung kana istorya kang Sheila. Char. Wala pa ko kagets sa ato yung mohang kuan, yung mohang clue. Wala pa day. Kuwanta na ako ba? O, murag kuan pa kayo siya. Kanang, pwede mas specific, sir? Ambot, magnasa yung feelings niya ba? Tawa man ka. Ambot, galibog bitaw ko. Ha? Galibog bitaw ko. Sure to? Hello. Uy, sure si Jay, uy. Ngano man? Dili ka tuhan si. Ay, Char. Awa, takara ko seriya. Sure, bitaw? Nya ngano day kung dili sure. Ano tawa man ka? Dili ka tuhan. Dili man sa ingon nga dili, pero kanang... Wait, alimuot, bitaw kayo. Limot bitaw kayo do. Grabe kayo. Mo lagi mag-epekto na siguro sa kalimuot no. Okay ra mo ana. Oo, nganong di man. Oo. Makatuhoan ra. Pero seryoso bitaw si Jay? Sa tubag ka sa katuhoan ba? Tawa man ka. Kanang... Totoo, may imong i-appeal. Aw. Nya mo to ra ka nga prank call Rodi. Yawa, joke ko to dito tinuod. Wala dyan kay Lino sa imo para content ni mo si Jay. Wala siguro lagi ako dito. Pero ito ko buang dito. Ay, nako, matawa na ta ko. Wato. Ang reaction good. Ha? Sure ka? Ha? Sure ka si Jay? Doon kay katambagon. Dili kami dapat din mo istoryahon na na. Kalimuto ko. Patong di ko Ay, na. matiwas na kong kaon eh. So, Sige. Salamat. Joke na to ha. Basta iba yung palabi nila. bye.
Apa ito na sa lipan natin? Kinamit sa vlog po. Bye. Hello, hi sa camera. TikToker dito siya guys. TikTok niya. Wala na rin nga si CJ guys, so wala na siya mag-usap sa yung content. Magtaon ka na para ni Sheila. Sheila, kita na bunutan. Ay, Ma'am She. Siya ginabunutan. Ha? Siya ginabunutan. Matalang tao si Sheila, bagyot. Lagi. Wala akong lahi mo. Ikaw. Ba't sila yung CJ? Ala siya, wanilain daw. Hi. Makahira ko sa mga fans na kanang pwede mong prank. Palpak na lagi. So, wala ko madani CJ. Hindi mo na focus. Okay. It's a no. Bye. Bye. Tama Choya. Alright, so that's it. Alright, so palpak tanang palpak kung ipambuhat ng prank call karon sa mga nga. Ay, nako, sige na lang. Pero at least I hope nag-enjoy mo sa video karon kay ako nag-enjoy sa ko ganang kuan. Tawag sa kong mga friends. Char. So, medyo nakadawon ako sa di balik, no. Dugay na kayo wala nagdaglaag sa mga nga dugay na sa kayo. No, wala man nag-connect. O ito nga, mag-DJ ko mahimo aning prank call kay di mo ko tigtawag yun. As much as possible nga text yun na or ka na chat yun. Mga na nga. So, ako to siya. Katingalahan nga mahulam ko or tawag ko. So, na siya. I'll try my best. Sunod na lang siguro nga prank. Kung na ako'y ganahan ni prank or maka-prank mo ko. Pero I think that's it for today and I hope you enjoyed this video. Don't forget to hit like and subscribe and share. Peace and love.